Lami ayos akong kabuntagon ba bisag ulan-ulan. Kaya mo buntag. Mo yung kung sino ka maayos buntag. Magkur kay ko nakadungog sa imong istorya nga lami kay mo ang buntag bisag ulan-ulan diri ah. By the way, kaning nas Clyde diri ah. Ngano manig? Hi, Dog! Hi Clyde. Ngano rin na si Clyde ay? Hi ka na manangid lang ta ko si mo ayo ba. Kung pwede ba nako isulod ang akong gahi nga pagigugma. Dira sa iyang dandlog ug buot nga bangag siyang kasing-kasing. Iduot na ko pag-ayo ang ako ang pagkaseryoso. Andam po ko ibuto dira siyang hinlo o puti nga dughan ang ako ang duga sa pagbati. Pagbati tanawa ni mong kurma o bati kayo. Napay mong buhok pag gubutaw mo nagsag sa manok. Napay kalibo. Sus, napay sinilas nga pikas, napay tiyang puting hugawa. Sus, ginuot ko. Grabe po mong istorya sa kuwaya. Manangid naman ta kung tarong sa inyo ba nga mag-date mo doon ni Clyde. Mag-date. Sus, Clyde, tanawa. Uban ka ni Clyde. Di sa nagiging ito ng probinsya ho. Judger, ano Hindi, Jadjer, magay ka nga pagkakuya. Wamang ka kay Balo sa tutaman ba? Sus, Clyde, o magigdate may kaglaing laki. Kana po rin ako sigurong disente. Unsa man yung kamot? Mauning kamot, makiguldingan sa kumangod nga perti man ang hugawa. Unya, unsa man eh? Ite? Simuta daw ya. Ite dyan eh. Ang doon, matay mo, basin yung ite mo dyan na. Surya. Kuya, bisan nga na argo diyang porma basta kay love jud kayo niya ba? Mabitaw ya, tinod mo na kung gugma siya ba? Sus, life is blind good ba? Bisa kung saan, Clyde, dili ko masugot nga magigdate ka sa iya ha. Hindi mo ka magsugot nga makigdate siya sa kuha. Ikaw, o gusto ka magigdate sa kumangod, pag inis siguro putog tarong dito. Grabe naman po ka sa kuha eh. Sige na, pag inis sa dito. Hindi pwede makigdate yung aning nga tao. Sus, tanawa ko mga gwapa kayo, ni ikaw mo kang malilimos. Bila, mabalik ako. Grabe po ka mong istorya sa kuha. Clyde, ay kabala ka, balikod natin ka dira ah. Balik ha? Lagi, mabalik ako dira ah. Ay sus, Clyde, so dito ah. Bata ka. Alidri, Clyde. May pamanglawag tas manok. Sige na lang ko pang love, diri kuya. Say ko ban ubar tong laki nga way hinungdan. Hala. Di ba mo man ang laki nga gusto makipag-date sa imo ha? Wow. Ayaw, tol. At chupa na magpurma anak Clyde. Clyde! Gibalikan gajud ko niya. Kalas gawa bay, naka big bike, naka R3. Unja ya. Masugat ta ka makidate ko niya. Kanang purmaha murag bright future ka. Sa araw pa, ingon aning pormaha kung mag-date mi siyang mangod. Di pa mo sugot yung kuya sa kuha. Sus, naraman din na iyay eh. Sige mo ito na kuya ha. Ay isa. Nakoy hatag katambag sa imo ha kanang nigsakay ka niya. Manggunit og ayo ka nang gakos ka ayo ka bisig mataga ka mapulihan niya kag lain ba. Gusto pa kinamudagan ng big bike. Sige, gakos og ayo ha. Gakos og ayo. Ay salamat sorti hagin sa kumanghod naka tunog og laki nga resinte. Wow, guwapo na ito porma. Siyempre, aron niya dito, madaog-daog si mong kuya ba niya. Kailangan ko na ko i-match up. Yan, so man, ready na ka? Ganin na rabi ako kapaabot di mo. Luya po ni mo niya. Pandaron sa akong motor ha. Yeah, relax Andra, kalma Andra ha. Pandaron akong motor. Relax, chill. Sinsya na ha, kay madyo ni problema na kung motora ba, gahe kay Krangon. Kolera tawhana. Gukduno naman nagtimbangan ng motora. Sige man kagrang, diha api ko kani nga motor itong gamiton. Di mo guna ako ang motora. Parking na mangud ko diri amot kisay tagiya na ba? Wa man kay klaro. Uy. Say may klaro, importante ni sigot imong kuya nga magditan duali sakay na diri. Pero tempa, hangyo ko si mo na kay 150 dira pang gasolina ba. Nanay. Ay sige, uy, dali Sige, na. nagda. Basin, maching siya pa itong nauna.